Ito yun. Lah, saan kayo? Sakay. Ha? Usa? Ako pasahero. Ala, masahiro. Amigo! Amigo! Amigo, mansalibid eh? Wow. Di asa mo mo deh. Uy, asa mo? Pag-imbita na may kuhan ba? Kumaya ka ng kaon ba? Opening ko no? Opening sa Gas stop. ano yan, nindot na. Oo, gwapo gila kay kaon man. Tapos Carla ba? Munat. Ha? Kapag ito ka, nagdawag ba? Ang sobra ba? Solar ko dire. Ilang gusto lang nindot? Ilang gusto lang dito? Anindot ang ilang kanila, ang ilang quality sa gasolina. Oo. Pila yung gusto na? Tubuan. Kung mapultang ka mo, Oh. sa gatos na. Oh, ikaw, di ka magpakot? Di ka magpagasolina? Pagkasulina karon diesel kaya ron high octane na. Ay! Nagsabot na sila, oh. No? Nagsabot sila ba kung sa'yo ko nila una. Oh. Nakalamaris ba ron? Pero ikaw? Wala ron. Puro pa gina. Dato mas gwapo niya ka nagtatag sa kubag. Pwede mo lagi, kuwang mo rin. Kuwang. Di ba sodang oras litson ba? Asa mo nga? Nakalikaon na gini. Kao na? Kao na mga chuy. Asa? Kaon. Kinsa nga ito yung duhak. Ang moto nakabuktan ki. Direra mo eh. Ipultag na. Alo, mga chayo. Usipangan silang sulinan, usipangan? Usipangan? Gas stop. Gasto. Wala tara, tagiyay. Kaya mga choy ay. Kaya mga choy. Kita din sa San Remio, Victoria. City of Cogon. Pila ilang gasolina mga choy? Ha? Pila? 20. Full tank Hindi nga 20. Yaw. Atong ko ano, ibosiri ko. Bisa gitu ka po pala. Kaya kung kinsa ito yung motor dua kabuk tangke. Oh, Pultango yun nila. Opinungan. gwapo. Ang ganda yun. Gwapo may motor lagi ron. Puntang na yung mga chuy. Boga. Matagay mo choy. Tara ba si bossing mo choy. Ito si ma'am ganina. Tagay ako no. Busing na po. Bossing rin. Ay, bossing. Gwapo ka musik. Bossing ah. Nah, may tagay mga choy. Bossing mga choy. Sabi ng mga choy. Sugod ako ang busy. Kisabay na. Si Mayor Alfonso Pistuan. Mayor mga choy. Choy. Kaya naka-pink mga choy. Father. Salamat lang. Salamat. Dahil naitahan ka. Thank you. Thank you. Madam. Yo, madam. Si madam lang gyapon. Son, ikaw na pa yung maputol, no? Ala. Son. Pero pa nagkaroon kumpanya. Oh. Lakarap. Kung mga skincare ba po? Ala. Isa man, init? Kaya rin ganyan magkasinaw na itong naong anong nanate skin care. Asa damang ka? Dala VIP ba? Uy, asa ka? Baby? Ay, siya kuno, isa! Asa? Pulaw na. Tara, si madam mo. Choy, duldoon lagi mga choy, ha? Duldoon lagi. Choy, duldoon lang, choy. Duldo lang lagi, bro. Butang yung si mama. Mayapon! Jollibee ko. Yes! I am Arjun! Usa. I am Arjun! I am Arjun. Excited na kita sa special guest! I want louder! Jollibee na! Usa. Jollibee na! Ano is a cheerleader ng Jolly Pound? Let's give it up for Cheerful Candy! Tagatan eh. Asa ba ka?
Rubin. Ay, Lah, Jollibee oh, alas, Jollibee. Loh, kamu ampun. Baik, main bikin sayang. agak kau nak kau saya ko. Ah, ikaw man mo kaon. Bida saya ko sa Jollibee bida saya. Ay, daw, lumangga. Jollibee ko, may masayaw. Jangan Akaon mo yun. kau madam. Oh, sasa? Uy, dua. Grabe. Dua ka bukoy. Grabe, kaon na mga tayo. Lagi mga Choy, kumila. Grabe ako mga tayo. Grabe, pakas yung mga tayo. Grabe mga tayo. Namada mga tayo, kalmaro kayo. Mga tayo. Patara tayo. Ato muso. Tao na? Ano mo? Ah, dara, dara. Dara mga tayo. Lah, eh, bayar mo. Ay, ito. Itong boss, si boss Rambo nung pa nga to? Mas lambong. Nakaw. Tunyakaw si boss Rambo, Tunyakaw. Ano to? Thank you Jollibee. Jollibee? Ano sa Chay? Bahay po. May po ko na mga Chay. Baik ni Brian na salwa. Dah, ayo kayo. Dah, sa kayo? Ah? Usa? Ako pasahero. Ala, masahiro. Ayo. Dah. Dah. Tara, ito kayo lahat ang mas mura. Oh. Dah. Ayo bang tayo. Amigo. Amigo mo Jollibee day? Wow. Dala mga toyo. Ay! Ato nang idol mga toyo. Lo, guwapo lo. Ilan na dito eh? Grabe. Busog na ko. Nagbakon ka dito? Magkasalin na ka? Nakadaan ko kuhan mga Choy. Asa? Enjoy na. Dua ka buhok. Guwapo dahil basta magpagkasalin na? Nindot mga Choy kay nai-free ba? Nai-free Jollibee. Wala ka on, Jay? Na Choy. Wala ka na, Jay. Aba, Choy, kung kisa ito yung ganitag, barato nga gasolina. Dira ang gas stop, bagaw silang paron. Opening, located na dyan sa Victoria, San Remio, Cebu, Barangay, Cogon. Bato ka lang gasolina mga Choy. Kasi ito'y ganahan ng putubil. Ari lang mo sa Sitio Cogon. Barangay Victoria San Ingon si Marjon, Barangay Kugun. Barangay. Mura na ba siya? Sityo, Jay. Nadaot ang skincare ha. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Bye-bye. Anak mayor mga Choy. Wala? Choy na namin. Salamat. Tingin. Palangkit dito? Oh, bye-bye, Choy. Bye-bye. Salamat, Choy. Salamat, Choy. Stop mga Choy. Daplin ni, asan yung daplin ni sa Rada, Choy, no? Oo, Sitio Cogon, Barangay Victoria San Remio. Lah. Grabe mga Choy. Thank you. Ito si Madam Joan Day. Thank you. Oh, bring hug, get me. Oh, Choy! Dato raw! Lah! Umana, Choy! Lah, umana ko naman sa'yo. Diba, Choy? Lah! Di Marang ang bring house mga Choy, di Marang. Sige ko, si Boss Rubin na. Lah! Lah! Good! Tara, dayo. Gahi sa kugon mga Choy! Raw, gahi sa kugon mga Choy, oh. Mga kababayan, atin kita. Lah! Ang shoutout lang ko ni Sheila Arizala, mga Choy, pa-shoutout naman Prince John Gaitos from Malabo, Katangian, Masbate. Salamat mga Choy, abangan ko shoutout nyo sa susunod na upload. O shoutout lang ko ni Kokotok
Doon pa shout out kay Ryan Solante ng Desmarenias Cavite. O shout out lang ko ni Joseph P. Rocab. O shout out lang ko ni Birds ka. O ni Elmel Sahulga. O ni Ikatagong Spot. O ni Ray Balos. O ni Dancel Dapalo og ni Dancel Dapalo Sala og ni Derek Sarsiro og ni Salde Golisao og ni Iris Kabungo og ni Emmanuel Elmo og ni Kevin Monteroyo, Nervin de la Serna og ni Remark og ni Jonji Pasinyo. Shoutout! Dito sa Akrosibo kang Morjo Rapitan. Shoutout! Long live! O shoutout ay kong Dave Ursal o kang Sydney Sipalay o kang Nolan Sipalay. Shoutout! Shoutout ko ni Gian og ni Childigri og Benki Moro og ni Chinchan Chu. Shoutout! Og shoutout ko ni Ruben Sinita. Shoutout! Salamat sa nag-imbitar na mo na si Sir Makoy og si Mamfi sa Gastap. Shoutout! O shoutout ay kong Joan Rondina o kang Rambo Tonyakaw. Shoutout! Og shoutout ko ni Richard Monteroyo. Shoutout! Pontoy Riquizo. Shoutout! Og shoutout lang ko sa mga fanboy sa Gastap. Shoutout! Kung kisa ito ginahan magpagaslina sa Gastap, ay yung 20, pultang na ato na mo dito. Shoutout! Shoutout ko sa atong pinalanggang mayor sa lungsod sa San Remeo kang Al Pistolante. Shoutout! O sa iyahang misis nga si Maria Vida Pistolante. Shoutout! O ka Engineer Kyle. Shoutout! Sa wapa man shoutout diha mga chino, comment lang mo gotro. Woo!